Ako si Wilson giningon. Luoy kayo kung wa kay grado. Kay bisag unsaon nimo ga-apply og trabaho, way mo dawat nimo. Mao gining nahitabo sa kinabuhi nga di na kumay mo may kalimtan. Kapuya eh. Kaunta kapaya sini. Kapait ba yung watay grado eh. Ay, Nga naman. bisag mga apply og trabaho, way mo dawat. Natural. Daon, pobre man gud mi. Mao ako katiwas sa high school. Birilo ra kay ko. Elementary ra gyud ko ka taman gyud. Mao na resulta kay paeskwelahon ka kaniadto. Mamisita naman ka nako bisag bata pa ta. Ngang, naampog ka. Sino kag paibog na ako gud. So lupir mi anong mubo kay purol, kitang kigul. Wala no, saday na nako. Ay, lin na magisgot ng ngagi eh, Emily. Kapoy. Samtang wa patay anak Wilson. Pangitag pa aki, uy, aron makakwarta ka. Aron ta makakaon og dili ka magsalig sa imong apuhan ug inahan. Wow! Ay, baby. Kuyawan, tani mo ba'y pater ay? Bison. Sa mga hindi magagikan. Nagat ko. Kaon ka payas oh. Nagat ko ba yun? Nagat ko. Nagat ka, may kada, nagat ka. Oh, ano to? Nagat ka? Oo, nagat. Kumauri ka? Ay, naunsa mo ni diskarte sa kong pamilya. Naunsa mo ka? Mo ba? Ba'y pater? Ikaw, Bison, sa diskarte ni mo? Sa baho ni mo, ha? Da, wa gyud. Way mo dawat ako. Kawa mo ko'y grado. Naunsa ko sa may graduate pa ta sa elementary. Elementary. Ay, bisa na, bay pater, lisod kayo ngitag trabaho nga dakong sweldo eh. Ya, naasay ma-applyan nga trabaho. Bugat mo sad, sama sa pagpanday. Bugata na eh. Moro ginikaya na to mga ni-graduate og elementary. Di po ko kamaong mamanday. Bebe. Mayo anay. Ubal ka na ako, bragak! Oy! Kadako sunas! Oy! Pero, doon ay daghang swaki lagi pa ita. Laswaki. Lami raw kayo ng swaki, bay Ah, pater. lami kayo ng labi nagdoon ay bahaw, lami ka na. Maugit. Labi na isugba ng swaki, lami kayo. Oh. Akong swaki. Na. Kailangan kayo swaki, ha? Naiswa. Eh, buwat na. Oy. Naititihi, swaki, naituyom. Ay, Kanang tuyom atong siguroon kay the best kay na. Sapo tra dito. Oo ka na. Saan? Lami kayo na. Mm. Pero time pa. Unsa? Namin nagpaingon dito. Kinsa mo na. Ah, Di na oy. ako maklaro. Bitaw na. Nay, gawara pag yun ba na to? Nay, Kinsa mo na. dautan siguro tang mata kay din ang takailag sa nabihada. Gutom na gutom. Oo da. Hap na kaya itong pananaw. Mao Ay, lagi. pa, klaro na ko. Uy! Si Ima man na! Si Ima na. Oh! Oy! Imahak! Ima! Oh, anay. Oh, tugaya ka tayo. Gaya. Ang Nangita ka ang sa duha man Sigang. ko. Gaduha. Ni Pater Wilson. Hapsat sa Duha na bidaan niya. Gaduha pa yung karoon sa Ako tao ka. kailaman, nagtukog kinsa, kamo maguday na oy. Nagkaon. Gutang duha gud. Lagi, ikaw. Wala Ay, lagong sa mga dinis baybayon. Usa ka din eh. Ngihi ka? Ni ko tao, mura kog swaki oy. Ha? Mukaon sa dekag swaki. Ako ang mangihi ka. Pero may swaki mampug ka, di ba? Di mo na suwaki ha, bay. Ano sa mga na? Liswi. Kana kong liswi, baho-baho maning ako Wilson. Barbida sa danihin na ang istorya ay. Simot mo oh. Ay, may pasilbuta na kay tingay, di magtulo-tulo sa mo. Bay. Bay, Mga hinawayon. Dugay naman ng biyuda si Ima. Tabahuan. Ang sawi. Wala, taon na wala lipihin mo rin, oh. Ay, birahi bay. Ato mo dagat ay, batang ikasin. Uy, ikaw. Tiplahi. Nakabira na ka ng Ima? Wa kong bira ng makasawa kong tigre hadlo ko. Ha? Ay, si Wilson, Mili. Ay, si Wilson. Puno sila ni Pater, no? Mau ba? Mainoon. Makakaon sa bayamin siyang kuha, lo? Makadaman po siya ista. Pero kasagaran, kinason. Mau ba? Makayo pas lawas ang pagkaon o seafood, ay. Maogyod. Oh. Unsa di mong tuyo ni Wilson, lo? Ay. Ako na siya sultihan. Ay, ingon man gud to siya nga, mapahilot nga ko. Mao pa di ay, lo? Bugsay pagyod Wilson. Nga ni uban man ka nagpanagat imo eh. Ganaan man ko. Day. Ay, uy! Ay! Uy! Ala! La, Ima!
Unsa to akong nakita? Mura mo tong suwaki. Kita ka, Soy. Kung kita kayo eh. Kalitan mo kung pagtumba ko ni mo gud. Wa mo ka mamante di ay. Di mo ko mamanti kay Katlan mo kusbugan. Bida tong suwaki ay. Sa daga pa ko, di sa ko mamanti. Mo ba? Bisag magsayal ka? Uy. Ninduta gud. Nindot. Dako arba sa imong suwaki na. Lami sup-supon to na. Ah. Recorded by X Thunder Gaming. Ah. Gamay ra kog nakuha Emily ay. Ay, sakti lang. Unsa man na? Isda og naasay gamay nga hipon. Nakita man mi ni Pater. Oh. Pwede mo nagkuyog og panagat? Wa kay kapoy naman siya. Sige, ikaw na bahala mo luto ang akong nakuha ha. Haid ang imong bana, Emily. Si Wilson, ma? Ay napaday kay laing bana. Ay, si Wilson naman, ma. Ho. Hoy, hoy. Bantayin ang bana nimo. Kay nga naman, ma. Nagkita big pater. Mm. Pirmi naman day kuno nang managat si Wilson nga si Yara. Og duda ko, kay kausan no. Nakakita ko nilang ima nga nagkuyog paingos baybayon. Unsa, ma? Pag-abtik Emily. Kada rabas ima, dugay na lang na byuda. May untag daghang makuha, Ron. Bahala guway makuha. Basta ang imong suwaki ang akong makuha. We. Ngano day ka, Will? Agoy, kagilo pa matiyo na na eh. Well, Wala, hindi kag tinanawan ako, Will. kabay mo ba? Nganong di magkamuban og panagat ibay pater? Abi ni mo no? Nganong mangyon nga ganahan gyud ka nga ari ka mukuyog nako, ha? Kay di man ka arte. Hmm? Kasi patir, pirmi lang makurat kung moingon ko niya nga uban kong panagat. Mao de? Ako de. Di ka arte. Moingon ko ni mo nga kuyog ko. Okay dayon ka. Bantay ha. Kay pagsigig baruga kay dagko na kay bawod ning dapita ha. Matumba na sa niya ka, makita na sa niyang sawaki niya. Okay ra, oy, kung matumba ko. Naamang ka, Will, nga masagang nako. Ahaka gini mo eh. Mura man kag Unsa, Will? Murakog. mura kag nang hagit sa akong pagkalalaki ana da. Aw, kung nahakit ka. Unsa pa may imong gihuwat? Ha? Nindutin hikay na ata sa lawid. Sige na. Ahaka gini mo imo. Dali diri bi. Sabak. Sabak Wilson bi. Sabak dire. Bugat pa yo. Wala na bugat. Mugaan na bitaw ka kung makasabak na ka na ako. Sige na, dali. Sabak na. Okay. Sabak Wilson ba? Sabak. Ay, ay. kainit. Unsa man to? Kainit na pasok ko sa to. Unsa sa to? Mura mo to flashlight. Init lagi. Gipasigan na akong daan para mahayagan ka. Oh, Pater. Oh. Wala sa ka managat? Okay, hangyo ba Wilson nga siya sa gamit sa uskaya ta. Loy man ko niya kay loy mo ko nimo. Kisa di ang kaupan. Imya. Ha? Imya. Hinsa na. Ima ba no sam. Si Emma? Ha. Uy, sorry. Kalitan ko reply ni bro. Sorry kayo. May relasyon ba silang duha, Pater? Ako kibaw. Bibilis ulit mo ko tala, oy. Diretsyo man imong shot. Lami na magug kayo siya ng swaki gud. Huwag ka nagpanti. Kita kayong swaki. Mga diretso. Dakuan yung swaki. Kadiyot na. Lain na sa itong posisyon. Ako ni subsupon, be. Lami agi swaki. Subsupon, oy. Grabe yung matang sap kalamig. Medyo babaho ning gamay ni nga swaki. Hawa pa man ko kaligugi siya. Timuglar ko. Mau ba? Mau ni swaki? Baho-baho. Will.
Naibot na. Kani, ibalik lang ko. Di ba na? Dako mong kagsuaki, dire. Will. Maura ni imong kuha. Kagagmay ko din ni Sukiya Wilson. Gikaon naman ko na ko ang dagkong suaki. Ang swaki ni Emma? Ah? Ha? Mao ba? Ha, Wilson? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko kapamakak, oy. Yan ko na lang yun ko nga nakakaon kong dako og baho nga suaki ni ima. Naipit naman ko, oy. Aw, sagpaan, oy. Mga kasama ang kaagi ni Wilson dinining tulmanon. What's the style? Nakakaon sa dako og baho-baho nga suwake style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil na Jesus Cabrera dalit sa RMN Drama.